ang Espiritu nga naghatag gahom. Acts chapter 1 verse 8, apan pagadawato ninyo ang gahom ug mahimo kabong ako mga saksi sa Jerusalem, Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Maghihisgot kita karon igsoon bahin sa pinaka-controversial nga doktrina sa Kristyanismo. Daghan bituo niini, daghan pod mahadlok niini, pero dili nato ikalimot na mao kini ang pinaka-integral part sa pagkahimong sumusunod ni Kristo. Sa panahon ni Juan Bautista, dagan ang nagpabautismo sa tubig, apan miingon siya, pagbautismo ko kaninyo sa tubig alang sa paginulsol, apan ang musunod kanako mas gamhanan pa. Siya nagabautismo kaninyo sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Mateo 3:11. Mugat to ang saad, pero wala pa nila nasabtan hangtod miabot ang panahon. Diya sa buhat 1:8 o sa kapanumpa gikan kang Hesus. Sa wala pa siya nakasaka sa langit, giingnan ni Hesus ang iyang mga tinunan nga pagdawato nila ang gahom nga mahimo silang saksi sa Jerusalem, Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Pandili kini mahitabo pinanggih silang kaugalingong kusog. Ang gahom gikan sa langit, gikan sa balaang Espiritu Santo. Matpunta sa buhat 2:1-4 ang tinuod nga nahitabo sa adlaw sa Pentecostes samtang sila nagahulat ug nagampo sa usa ka kwarto sa kalit. Miadto ang usa ka kusog nga pag-uyog sa masahangin nga naog ang mga dila nga sama sa kalayo. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug nagsulti sa lain-laing pinulungan. Pangutana, kini ba sila nawala sa kontrol? Dili. Kini pasabot nga ang langit bikunsad. Ang ordinaryong mga tao napuno sa gahom sa Dios. Kaniadto wala na sila mahadlok, nagsugod sila og wali, idakop, ipangbato apan wala na sila miatras. Unsa man kining bautismo sa Espiritu Santo? Kini gasa, kini gahom, kini presensya sa Dios na nagpuno sa imong sulod. Ilang para sa kalipay kundi para sa buluhaton. Dili ni para sa pipila lang, para ni sa tanan nga nagatuo o naghandom. Ay pangutana, anong daghan ang nagdumili? Number 1, ang uban mahadlok. Kaduha, ang uban ulit klaro nga pagtulunan. Katulo, ang uban miingon para lamang good na sa unang panahon. Apan miingon ang buhat 2:39, ang saad alang kaninyo sa inyong mga anak sa tanan nga layong dapit bisan kinsa nga pagatawgon sa Ginoo. Si Pastor Jerry Sumili, ministro miingon kanimo, busa karon mga igsoon, ikaw ba naghamdong nga mapuno ka sa Espiritu Santo? Kung gusto ka pag-ampo, Ginoo nagatuog kung ikaw mao ang nagasaad sa gahom sa Espiritu Santo. Ako usa ka magtutuo o naghandom ko nga mapuno. Bisan wala ko nasabtan tanan, ako andam mo dawat. Buhata sa akong kinabuhi ang imong kabubuton. Amen. Igsoon, ang Espiritu Santo dili lang istorya sa una, kundi gahom nga pwede nimo masinati karon. God bless you. Jesus loves you.